Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon nitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayohon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa gihulagway ni Propeta Isaías unsay kahimtang sa kinabuhi sa tao didto sa langit. Matod pa niya, wala nay mag-away didto. Ang mga palaaway adto na nas impierno. Wala na didto'y mag-practice og kaning pakigubat. Ang mga espada, ang ilang mga bangkaw, himuon na lang nilang punta sa daro or mga sunda nga para ikaingin siguro. Ana, pasabot ang kinabuhi sa langit, always happiness, peace, harmony, o kanang gitawag natog fruitfulness, mabungahon. Muna, nindot kayo ang langit. Pero, una ta makaadto sa langit, dinhi sa yuta, kinahanglan nga kita mag-practice niyanang gitawag og tinuod nga pagtuo. Di kita mag-practice og tinuod nga pagtuo, di sa takaadtog langit. Nya unsa man ang pagtuong tinuod? Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kanini ang opisyal nga Romanhon ni adto ni Jesus og niingon ang iyang sulugoon nagmasakiton. Nya pag-ingong Jesus, "Adtuon ako kay akong ayuhon." Siya, "Ayaw lang, sir, kay dili ko angayan nga mopadayon kanimo sa akong balay, sugua lang ko." In short, kita untang tanan mahimong sulugoon dinhi sa yuta. So, manuning mananap, no? Kana bang pagkasulugoon? Si Mother Teresa, atong noon kayo nga santa, kay ato maning panahon gyud nakaabot man taani niya. Si Saint John Paul II, ato gyapon ning panahon, kaabot gyapon ta niya.
ang ilag yung impact dinhis kalibutan, labi na gyud ni Saint John Paul II, inighimo giniyag pagbisita sa usa ka nasod. Atong pagbisita niya nato dinhi 81 ba to? Unya dayon 1995 kadtong World Youth Day. Pertig yung daghanang tao. Minilyon. Gi-estimate gud tog mga 5 million katong diha lang yun sa Lunita. Pertig yung daghanang tao. Ang mga tao bisan dinhi sa Cebu, bago man ko nisod adto sa seminaryo, may paadto as Manila, pero galungot-lungot yung akong kasing-kasing nga muadto kita ko. Kana bang malipayon ang mga tao nga muduol sa ilang presensya. Mausad si Mother Teresa of Calcutta, bisag asa siyang nasura muadto, bisag asang lugara, ang mga tao mangita yung Mother Teresa magpunsisok. Nga naman, kay kining duha sila nga atong naabutan mga santo, common sa ni sa tanang mga santos, mga alagad sila sa mga kabus. Nag-alagad sila sa poorest of the poor. Kana bang ang ilang first priority mao ang pag-alagad sa mga kabus. Mao na sa atong tubag sa Salmo ningon, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Unsa man ning balay sa Ginoo? Balay diin anaa diha ang healing, naa diha ang inspiration, naa diha ang conversion, naa diha ang enlightenment, naa diha ang mga milagro, naa diha ang gahom. Kinsa bagoy dili malipay mo anha ana? Mao na dinhi sa ato sa Cebu, natay mga sikat nga sentro dinhi sama anang Simala, niya kanang kanang sa Rigla, Santo Niño, Guadalupe, ang sa Udlot, mo pa ba ka na karon? Karong bago na nasa Capilinia de Fatima, Takop San Remigio. Duulonon sa mga tao, punsisok ng mga tao ani. Nga naman nakasinati og grasya. Labi na ginang healing, kanang success. Nya unsa man na kanang healing og success og mga inspiration, unsa man na sila? Maunay pamaagis Ginoo sa pag-alagad nato. Nagpasabot ka na nga ang Ginoo nga labing gamhanan pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay mahal nga Birhen alagad man sa siya, mihatag sa atong mga gikinahanglan. Deserve our needs. Ilang gialagaran, ilang gitubag ang atong panginahanglan nga healing, inspiration, guidance, success, ug uban pa. Ang nihatag na ang Ginoo. Mao na malipay kita muadto, pero muadto lang mo simbahan, unya kolektahan ra mo, malipay pa mo. Di mo malipay ay. Abot nyo diri, kolekta ha, kinahanglan. Huwag ninyo sa sobre, di yan mo minus 50. 20 gani, may impierno mo. Maingon ka, biya taning ubraha eh. Na siya? Ako ra ba, sige ra ba kung pamaligyag slot din he. Awa man sa kuhin noon, manguliktan nyo, na maligya raman ko. Daghan masang nalipay palit aning slot. Ato lang sana siyang i-consider nga makalipay. Pero ang labig yung nindot, kana yung mahimutang alagad. Mao na si Jesus, ning klaro gid siya diri pag-ingon nga sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Unsa mang pagtuhoa ang master, ang official ni alagad sa iyang servant. Gitawag ni nato siya og servant leadership. Kana bang ang leader maoy maghuna-huna sa kaayuhan sa iyang servants. Tagsara kay na mo na mangandoy ta ana dinhi sa atong nasod nga makapili unta tag mga kanibang mga opisyal sa atong nasod
na servant leaders. Malipay gid ka, nanglitan, ginikanan ka, mag-andam kag pagkaon sa imong mga anak, pamahaw kanang paborito ginilang pagkaon. Inigtawag nimo sa imong mga anak, moingon dayon kanila, andam ng lamisa, mga onata. Unsa may mahitabo sa imong mga anak? Kuha din na. Hagunos din nagdagan nga to padong lamisa. Pero imong ingnon, hoy, pangundang mo na inyong duwa diha. Hugasi tong inyong gikanan. Magsige nagtutod, ikaw dito, ikaw dito, ikaw dito. Di na malipay, oy. Inigingon nimo arita dire. Pero kung imo silang gialagaran, malipay gid na. Muna, nigabot sa nato din sa simbahan, andam na ang pagkaon diri, andam na tanan, nya alagaran na spari ang mga parishioners, aporting dali mo anhi, oy. Labi naay litson, naay pakmil, sana. Pero inig-ari diri, kolekta ra gyud, ay so di mapuno lingkuranan, oy. Ngao na siya. Bisag kani mga organizations, kanang organizations ba? Kana inyong mga meeting, kanang inyong mga gitawag nato mga prayer service. Pila raman kabuk kun manganha, pila raman kabuk manuol, pero ini yon Christmas party. Asus, daghana beach party. Adto dayon na. Kaya nga naman kaon na ni. Ana kuan na ni, sinjinggip na ni. Ingnon dayon sa mga empleyado, mga employer. Sige ha, kinahanglan on Monday 100% ang attendance kay ipanghatag ang bonus. So 100% gina. Pero nagingon manglimpyo ta sana community service. Asa mo tunga. Pero ingnon nimo, ang dili mo community service, why bonus? Haguno sa dagadto. Nga naman, it is our culture na gusto gitang alagaran. Muna ang Ginoo nianhi siya aron pag-alagad. Pero ang iyar sang dadon ngadto siyang gingharian maurasad tong kusog mo alagad. Muna karon mag-alagaray ta. Unsay imong ikaalagad sa imong isigataw, buhata na og maunay makapahimo nimong gingharian sa Dios. Daghan unyang mga tawo nga moingon pinaagi nimo, nalipay ako kay giingnan kong padersyano, mangadto na tas balay sa Ginoo. Malipay ba mo? Ingnon ta mo, mangadto na tas balay sa Ginoo. Malipay mo? Ipay. Nya moingon dayon ko, ang moadto sa balay sa Ginoo kinahanglang mo palit og slot. Malipay mo? Ipay. Malipay, oy. Pero moingon ko, di mo kaadto basta di mo palit. Moingon mo, wa na ni ayo. Pero moingon ko, ang mo palit. Mao na siya. Og di mo palit, makaadto tingali gyapon mo. Pero og mo palit mo, mas makaadto mo. Di bitaw, ang ako ra yung ikasulti ninyo isipare, mamiya ta sa atong mga sala. Kay inigbiya na to sa atong sala, labi na gining kahakog, kaning kalaway, kaning ato mga bisyo, kaning pagkamapahitason, mamiya ganitani ang atong kasing-kasing pirming malipayon, pirming excited sa panahon na kita mosimba, magampo ug magbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Pero naagi tay sala, portig yung lisura. Ang aning atong kasing-kasing bugat kaayo, lisod kaayo pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Muna ang ato rong mission ining Advent season, nining upat ka semana nga kita mamalandong, maghinulsol ug mamiya sa atong mga sala. Dayon mga lagad ta sa ngalan ni Kristo.